Mga kapuso, sa kastorya sa kabayanihan ang atong sayron karong buntaga sanglit ang kapulisan sa Uzami City mihimo gayud og lakang aron matabangan ug mapatukuran og balay ang usa ka lola sa lugar. Atong sayron ang storya likod diini. Atong makauban si Police Major Dennis Tano sa Uzami City Police Station. Major Tano, mayong buntag sir o welcome sa Atome GMA Regional TV. Kamusta? Mayong buntag. Major Tano, unang-una no, amo sa sayron kung paunsa ba ninyo na ilhan og nahibaw-an ang storya ni Lola Luming. Ang PNP manggod naani siya ay programa nga Adapt a Family Program. Nakita nato nga sinanay through pod sa kanang netizens nga nag-upload sa usa ka video nga nakita nga sinanay iyang ginahiktan ang iyahang apo kay sa iyahang pagpaningkamot nga makakita og pagkaon para pod nga dili makabalda sa iyang pagpangita, mapugos siya sa paghikot para lang makapangita siya og panginabuhian. Pero nagpasalamat may nga naabot ang field training mga police personnel dinhi sa Uzami City Police Station gikan sa Police Regional Office 10 and nangita sila og recipient para sa ilahang program. Muna nga in coordination pod sa amoang mga police community relation personnel, napili nila nga sinanay, nakita man gud pod nila nga aside sa food items nga pagkaon nga gikinahanglan ni nanay, nagkinahanglan gud pod si nanay og Pinoy-anan. Sir, asa pod bagikan ang pondo sa proyekto nga inyong gigamit, labi pa nga dili tiaw usa ka balay ang inyong gitukod? Actually, pag mutabang tagtao, murag malimtan na nato ang gasto. Labi na kung atong makita ang atong tabangan is malipay. Ang ato ang kapulisan nag-amot. Dayon ang taga police station pod nag-amot. Then ang amo lang is matukuran lang gyud og kanang sakto nga kapuy-an si nanay. Ug karon Sir Tano, ato sa makauban sa pikas linya si Nanay Lumen Purgatorio. Nay Lumen, kamusta ka nay? Okay ko kaayo. Nalipay ko kaayo og dako sa ilahang pagtabang. Nay, unang-una no, pwede ba nimo masaysay alang kanamo kung ngano ka nakuhaan og hulagway nga gitali ang imuhang apo sa tuhod sa inyuhang barong-baro? Ang panghitabo manggod ani sir nga sa wala ko ikapalit og bugas, mangutang lang ko dito sa laing barangay nga sa akong suki. Dayon ako lang binlan ang bata kay wala man jud ko ikapalit paggatas, mangutang sad ko, gibinlan nako og tubig. Mura na ako ipatutoy sulod sa mga duha ka semana gyud to. Matutoy lang po siya, gihiktan ako aron di siya nang maglakaw-lakaw. Nay, unsay maingon nimo sa kapulisan nga gitabangan gayud kanila? Wa na ko damha. Dako ni panalangin diri sa ako ang mga kapulisan na amot tingali sila kung unsay ilahang gikuan na ko tabang. Nalipay ko kayo og dako sir. Sir Tano, alang sa mga buot pang mutabang sa kahimtang ni Nanay Lumen, asa ba sila mamahimong muduol? Yes, sa katong naay mga maayo nga mga kasing-kasing, pwede ninyo nga ipadangat dinhi sa Uzami City Police Station ang inyong mga kinabang para kay nanay or kung pwede dito pod nato iagi sa barangay Kabinte ni Kapitan dito pod nato para mo-coordinate mo dito ni barangay chairman para pod nga mapaabot nato ni nanay ang iyahang mga paginahanglanon ang atong tabang. Daghang salamat Police Major Tano og Nanay Lumen sa pag-share sa inyong maka-inspire nga istorya dinhi sa Atome GMA Regional TV. God bless alang kaninyo. Yes sir, daghang salamat sir. God bless. Mga kapuso, relax lang mo. Mubalik pa ang Atome GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.